For today's video, karon man ang pagpahinomdom sa pagkamatay ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo. Yatang gipakamatyan para kita tanang tao di sa kalibutan makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. So bani ko ninyo kay magyahawan na to og pato ang atong buhi na Dios tungod kay ngano man iyawan na to kay ang tao kay nga mamatay ng kalibutan na ihawan kay baboy. Dire nya ila tabirak man gahapon. Ha kini ato pato. Oh. Patakop na to no. Na. Kini. Kena. Ganda ko oh. Agra. Okay. Nagpanay mo na. Ada. Oh. Yaw na to na kay pao na to ng ilang pa an naman ang may buong na tingala di ko nga tabirakan ra ang Ginoo na siya ang nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron kita tanan ang kalibutan na makaangkon sa kinabuhing walay katapusan niya samantalang ang tao mamatay ihawag baboy ani kay ito na iyahon kay pahinomdom sa ato ang buhi na Dios karon. Tara na ihaw na ang pato mga katil ako sang gipahugasan kay ato nang litsonon ron ato nang ipalitson so abangin ninyo sa ano paglitson please. Tara gihinluan na sa kuang mama mga katil kay kami nagmasa mi dito kay para floor ay para mag-pile mi sa tuwang tangkalan. May litsono na to na ron. Guys. Mak, pag strip na ko. Paslaka na ni Oscar og ano? Gitusok nagkahoy oh. Lah, hikti ni oy. Buhat na, grabe. Ay, gini ya. Tambay ko na dito. Ay, nang gitambay pinakabuhay. Isulod na. Takang na nila diri ron. Uy, dong. Taro na yung plaster. Ikaw na yung tuyok kanan. So, ano lang yun Man pa na po. Pira sa yung alot ni Papa di ay. Kapag sa alot ni Papa. Rag heart. Okay, luto na. Yuhu. Hawiri. Paano ang alam rin? Hawiri. Okay kaya. Pwede kan undia. Along. Na mga ano ta? Nagimbalaan og dalaygon gamahanan ka nga Dios tak mas kagabi. To Lord ka mga panalangin Ginoo. Salamat. Amin.
Kaya, ito. Uy, si patak-patak ang karaw diya kaya makailo ta. Sus, lami ba ni? Ay! Lamas. Bawal mag-platuhan. Bawal. May plata-plata. Sunog mo. Na. Muna pahinamdom ni sa pagkamatay ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo. Muna ilaluga ay tabirakan na. Re. Alam ka! Ginoo. Dili. Mama, ko na hawa. Nasaan na akong tiil. Huwag tuyo. Mama. Tagwa to si Kambal ba? Mama. Ang ike. Mama. Mo nang unod ba? Sige daw eh. Ano pa mama mo? Ah. Ang litsong pato, no? Ano pa rin kakaal, ano ba? Kami ako kikita yung platong dito lang ate. Oh. Ah! Awan awak. Matay mo. Okay, gambok. Ba? Tagwa to si Kambal ba? Hakit ka ba nila? Ito, timplahin mo. Yabo. Ah. Ito yan, toyo eh. Iya ba? Okay lo, hapdos pa. Sayang ka. Yabo. Dahil ibalik na po yung buko ang ba forma. Doble celebration eh. Kaya na 71K followers na ta. Suka na mo. Suka na mo. Ba?
Hindi na kutsilido. Ito nagbot naman ang kuno. Na, lupay ko mong mamag kinananay oh. Kay piningipon. Pagod na. Kaog cake. Salam-salam ang cake na. Ano ko? Bahak eh. Ganap po siya.